Bulay. Yes, Tisoy. Hindi ka ni pwede Bulnga nga ako nga Hindi ka ni pwede katul. Bulnga na. When my heart aches and I'm full of longing, I remind. Sige, Brad. Go ahead, Brad. My heart went oops. My heart went. I remind myself that you did not do this to me. We did this to each other. Mother knows best. Mother and father. Hello, mother, father. Nagkaintindihan din sila, mga kaibigan. Ako na si Merlin, Papa J. Buenonoy. May live-in partner ko nga itago na to sa pangalan nga Tisoy. Bangod lagi, Papa J. Buenonoy, sa medyo pigado nga sitwasyon sa bunga panahon. Grabe, gid. Ay, grabe, gid. Damang-dama talaga yan, Papa J. Umasa kami, Papa J. Buenonoy, nga mabalik kag masunod ang pagnubo sa mga presyo sa mga baraklon, Papa J. Buenonoy, kay biskin wala kami bata. Nabatsagan gihapon na Papa J. Buenonoy ang kapigaduhon. Magdubo lang ang shorts kag ang purol ang balaklon daw sa gilagsaka. Ay. Oo, Papa J. Buenonoy. Ang isa pagid sa medyo di mayad ay walay permanente na trabaho o obra, Papa J. Buenonoy. Ang akong live-in partner na si Tisoy. Tisoy. Kung may ara o lobrahon, sige. Pero kung wala, Papa J. Buenonoy, nga. Isa pagit, Papa J. Buenonoy, sige na problema ko. Kaya nga ang tatay ni Tisoy, nakijoy na sa mo ang balay. Uy! Happy family. Yeah. That's why, Papa J. Buenonoy, kailangan na mo maning tiil, maning kamot. Mangin Dilang. Para lang, Papa J. Buenonoy, makasurvive sa mga panginhanlo. Pero, may na lang, Papa J. Buenonoy, may isa ka maayong at tinuga nagbulig sa mga patrabahoon, paubrahon si Tisoy. Oy! Pero nga mo na natabo, Papa J. Buenonoy. Nangabi ko maayong oportunidad nahulog sa dilim mayan. Para inyo maintindihan, Papa J. Buenonoy, taas kayo yung intro, Papa J. Buenonoy. Amo ni ang mga natabo. Ga. Paano ni kaya? Tatlo na taka. Gadlaw ka, nagsige na lang taglugaw. May na lang kay may lugaw pa. Paano ni kay... Wala ka gyapon nakapangita sa trabaho? Try kayo ko apply sa mga kilala na ko dati ng mga mekaniko, pero... Kabudlay na gid sa sitwasyon sa buong Kay kung diri ka man sa balay, magsige man lang takagkuan, oy. Sige naman, kaon na yung budbulog bibingka. Magani na gas. Saon man na, wala tay kusog, pas mo. Magani na ngambal ko nga. Hindi ba lang gambalan ta naman ka nga. Mag-sideline ka dito sa palengke, kay bisag tapalan ka lang dito, mahalang mong inadlaw. Tama, no? Pero di ba na-mention mo nga ang ninang dati? Ay, oo, si Ninang. Itong si Sonia? Oo. Nga, naasay sarili nga kumpanya? Maayo lang ka kay gimension mo si Ninang. Pero basi, pwede na to siguro to kantuan nga. Sige ka. Pwede na to siya Sige ayaw ka. nga matrabaho. Oo. Pwede ka ayaw ka. Hindi naman kaya ka. Kayo nga agad ninyo tanan mag-anak ko. Ano sumaysudan na to ron? Well, wala tayo sudan kay tatlo na kadlaw, sige na lang taglugaw, ani. Unsa ko no? Parang medyo napurgan ako na sige kaulugaw. Kabudlay ka sitwasyon ta. Ano na lang abi na kay ako lang isa pangabudlay diri. Damo man tani kita diri pero ako lang isa. Ay, ambot. Daw iba lang tono sa imong dila. Wala ko yung nagpamati-bati ko lang. Tay.
Kalma tayo, ang puso. Gang, tayo, ako na bala. Ako mangitag ubra, ha? Ako mangitag ubra. Sige. Sige na. Sige. Sige ka. Katuan ta karon si Ninang. Katuan ta si Maninay. Walay sundan din sa balay. Mandabay ka. May pagmulayas. Ano ang bal mo ko eh? Mulayas na. Sa timong libing ka, hindi ka maalkansi. Ang bukas hinapihang para ng Disney na music. Gibutangan pa kayo o pasang sa... Oo, lagi nang. Basig pwede may maka sideline rin sa imong kumpanya ba? Maayo lang gani ihada na dumduman mo ako. Maninay, maayo man gani kay ginriman ka manitisoy sa akon. So amo to nga dumduman ka dayon. Ay sus, ako pa. Siya lang ang sino pang magabulig sa inyo kundi ako man lang ang ninang nyo, di ba? Pero Gwapo gali siyang bana mo, dahil no? Si Maninay, Gwapo na. Gwapo. Balo pa na. Maninay, gwapo na. Gwapo na, macho pa. Tagadiin ka man to? Ba mo na taga Davao giman ko na eh. Pero siyempre, di rin naman ko kita ni... Pero text me, Ninang, Merlin. Alin mo man na, Abi Maninang, inidala man kita sa itsurang yang gwapo kayo. Gwapo na. Macho pa. Pero, gwapo lang Maninay, pero, unsa man na Maninay, pero may gutom. Ay, sus. Ihada. Kabalo ka, Maninay. Alin man po ko sa Manila. Ate, Dito sa... maayo. Sa Baklaran. Ay, sa Baklaran? Ay, Maninay! Ay, siya Baklaran. Ikaw talaga, ha? Pero, Tisoy, malapit yung loob ko sa'yo, madali tayo at magkasundo tayo sa aking negosyo. Salamat kayo. Salamat sige. kay Maninay. Himuon ta kag driver. Pwede ko may mong driver? Oo! Maninay! Sure ka, Maninay? Sure na sure ako. Himuon ta ka personal driver ko. Oo. Kabalo ka mo drive. Kabalo, Maninay. Ay, maayo. Primera. Oo, Maninay. Kabalo na sa mag-drive. Kabalo pa gina siya mag-helicopter. Baw ihada. Ay, Maninay, ambal ko sa mo, ha? Primera. Ano sunod sa primera? Segunda. Segunda. Tercera. Tercera. Siyempre, ay kasunod, kwarta nila. Ikaw, Basta, masugod na ko, Nay. sugod ka na subong. Ay, salamat. Sugod ka na subong. Salamat kayo. Ihada, salamat gid ha. Salamat kay. Buligan ta ka mo, willing ako mo bulig. Ay, salamat kay Maninay. Salamat, Gang, Ninang. may trabaho na mo, Gang. Salamat ka. Lumang nani, kulang sa kaalam, nag-antusan sa Isang driver lang mapagarbuhon kami, may limpyo ang pinabuhi. Adlaw gabi, ang damdano ng silbi, amog singot, ulan, okay lang may bali. Kamay nga ganansya, alang ka na, ibig na mabuhi. Maninay, medyo nahubogin ka sa imong nainom ba? Alalayan ta ka magnaog, alalayan ta ka magnaog. I'm okay. Don't you worry. Don't you worry. Sige, alalayan ta ka dito sa... Gusto mo, Tisoy, ako na mag-drive. Di, ako na, ma'am. Maninay, ako na. Hindi ka magkabala ka. Ay, kabalo kag bala mag-drive. Kabalo eh. Medyo na damo ginainom mo nga margarita ba? Ano itong mga friends ni mo? Grabe mga big time yung mga friends ni mo. Ako itong mga friends ko, pero ang circle of friends ko, puro kami tanan balo. Ari na. Pero, Tisoy, Maninay. dugay na ka mo sa ako, gaiyada. Dugay na may Maninay, mga 3 years na siguro. Basi kung pwede, i-parking mo dira sa kamanggahan.
Nga man maninay, basig pwede ta diri magparking kay basig. Kalain pa matyagan ko. Mo ba? Kalahit sa pamatyagan. Dali lang, padapling ko maninay. Padapling ko. Padapli. Alam mo, Tisoy. Ari na, Yung... Salamat. Dahil lang kayo, wala na ako na nakambya pa ko. Pasensya ka na, Tisoy, ha? In-neutral sila ko, madama. In-neutral. In-neutral mo. Wala naman siguro makakita dito sa atin. Mano ka maninay? Bulong ni mo, dali lang. Nilingon ko dali sa likod ng bulong ni mo. Wag ako niya bulong dira. Ang akong bulong sa katol. Pero, kung kabalo ka lang, Tisoy. Ano to maninay? Lahat ng gamot ko, hindi pa gamot-gamot. Anong buto ang balon nga hindi magamot-gamot? Yes. Hindi magamot-gamot yung sakit ko kasi alam mo naman, di ba? Wala po ka balo maninay. At alam mo ba, Tisoy? Nung una kitang makita. Anong buto ang balon maninay? Sa palagay ko, ikaw na talaga yung gamot. Ang gamot? Ang gamot ko. Anong buto ang balon nga ang gamot maninay? Dali lang. Tisoy. Maninay. Bulong nga ang akon nga katol. Ay, maninay. Tisoy, maluoy Hindi maninay ba? Kung gusto mo lugaw-lugaw, gusto mo kung sa akon ka, steak ang ihatag ko sa imo. Ano maninay ang atag mo? Steak? Steak? Oo. Maninay. Yes, Tisoy. Hindi ka ni pwede, Bulong maninay. nga ang akon nga Hindi ka ni pwede, katol. mama. Bulong nga Maninay. na. Dali Sige naman. na. Maninay. Tagaan ko ikaw sa... Huwag kang makulit, ha? Huwag kang makulit. Maninay. Tagaan ko ikaw sa... Huwag kang makulit, ha? Huwag kang makulit. Stipot ka lang ako yung sasakay. Maninay. Hindi ka ni paghimuha, maninay. Himuunta. Maninay. Himuunta ang nagkakaangay. Maninay. Huwag mong sabihin sa asawa mo, ha? Maninay. Okay lang sa akin kahit may asawa ka. Maninay. Sige na. Hindi pwede, Sige na. maninay. Ikaw ang Bawal. gamot. Ikaw ang Bawal. gamot ko. Maninay. Gamutin mo na ako, baby. Ayaw! Tisoy. Maninay. Sa dalom daw lang gawa katol na dira. Carlota! Carlota! Carlota Velasco! Papa J. Boy Nonoy, honest sa ko ang ako ang live-in partner nga si Tisoy. Kumbaga, gisugid gid niya sa ko Papa J. Boy Nonoy nga amo to mga natabo. Pero nakatilaw ka? Ay. Papa J. Boy Nonoy, nagabalik-balik sa akong una-una ang mga naitabo sa ilahan ni Maninay o sa ako ang live-in. Nanasakitan ko. Pero Papa J. Boy Nonoy, dapat pa ba na akong pabalikon si Tisoy sa iyang trabaho? Dito sa akong Maninay? Kaya ang hambal ni Tisoy, Papa J. Boy Nonoy, di na gidaw siya maliwat pa. Di na jud sa mausap. Kaisa na yan. Kung ka mo ba mangkoton, Papa J. Boy Nonoy, doon naipit mga kami sa sitwasyon subong. Kailangan na mo kwarta, pero may mga muli nga mga natabo. Ano kaya pwede na kong himuan, Papa J. Boy Nonoy? Tagay ko ninyong advice. Ang inyong sender, Marlene. Marlene. Marlene, ha? Manang si Tisoy. Tisoy. Ang problema niya kay, siyempre, bangod sa kapigaduhon, bangod sa mga sitwasyon nga Hindi naasahan. involved ang financial nga aspeto. Sipon mo pa ba, Jay? Tatlo ka adlaw, sige na lang sila glugaw. Go. Namin na niyon to, Brad, kaya di na kayo Hindi ka na budlay. kuha, hindi ka na mamudlayan sa pag utong, baby. Diretso na. Diretso pa. Yan. So, ang problema niya sa buong kaya gipaubra niya dito sa Kay Ninang. Ninang.
Pero ang problema kay may gireveal lang iyang asawa sa at least naging honest si Oo. Tisoy, no? Naging kuan si Tisoy, why may gintago-tago si Tisoy kundi kuan niya Papa J. Gin ako kagin pakita niya, agin prangka niya sa iyang asawa. Nga gang, amo na yung mga natabo. Nga nagakuan sila gang, nagakuan sila ni Tisoy. Oo. Pero daw siguro medyo nagdua-dua si Marlene pero among itong hambal ni Tisoy. So for her na malayo si Tisoy sa ingatong sitwasyon, amo ni nagapamangkot siya sa Tosubong. Kung ano ba daw dapat niyang himong Brad, kung mapadayon pa ba siyang patrabahoon niyo si Tisoy dito sa iyang ninang kay nagchula-chula mo man yun. Ito si Tisoy, busog-busog to sa Papa J, pero pasmo naman si Junjun. Oo. Ay, sige lang ka, Kual. Grabe ba si Ninang niya? Ito, murag iuhaw sa kuwan si Ninang niya. Sige lang ka lusnob sa Kumunoy. Iuhaw si Manina niya kagkuan, murag iuhaw nga baka. Oo. Para makakanta si Ninang, bakit uhaw? Sayong sabaw. Sayaw. Ama na problema ni Merna. Kumbaga, Merlin, Brad, kumbaga nalagay siya sa ital-ital. Kumbaga, nag-anuhay subong, Brad, ang panginahanglanon or ang sitwasyon sa ilang relasyon. Ano ba? Kumbaga nabutang siya sa tunga-tunga, Papa J. Kung diin ang paboran mo, diin ang pilion mo. Diin ang mas paboran mo ang pagpangita kwarta ni Tisoy. O ang gutom pero nagapalanggaanay kag kaupod kamo duwa. Aman ang pamangkot niya kung mapadayon pa ba si Tisoy. Sige, Brad. Nilinganan ng mga mensahe sa mga kabrigada natin. Opinion nila na, Brad. Good morning, Boy Nunoy. Kag Papa J para sa akon. Sa kay Marlene, ambalan mo na lang ang imong nga banang mangita na lang sang iban pa nga trabaho. Kabalo magaling siya mag-drive. Madamo pa dira nga gusto niya ang madrivean. Hindi lang anay sa kay maninay mo kay lain ang tuyo ni maninay mo. Nakita mo, una pa lang ganing kita nila. Hambal na si Madam Gwapo pa rin yung imuhang partner partner. Ihada. Murag may gipabatyag na si maninay niya. Grabe. Grabe ba to si maninay niya, Papa J? Ay, mga pugong-pugong ba? Grabe. Pero, guys, maninay ka. Tinood lang. Kamil. Oo. Morning, Papa J. Kag Boy Nunoy, ginagreet ko sang happy birthday gali kay Alicia Joy kag kay Elvin. Maayong lawas sa inyong duwa. Halin sa kay Rina Joy Mandid. Good morning po sa lahat ng mga taga-brigada. Kag para sa akon, para sa kay Marlene, ara na sa imo kung papadayunon mo ang imo nga bana dira. Makabenipisyo ka man sa gihapon, pero amo lang na kung makaya mo magpabungol, magpabulag-bulag sa inyo sitwasyon. Grabe. Abot mo si ganon, kagat sa patalim na lang. Ano yung ginambal, Brad, nga ang taong gipit sa kumakapit. Good morning, mayong udto sa inyo, Melanie Kyugan. Good morning, mayong udto pod. Salamat, mga kabrigada. Brad? Siguro Ari Papa J, morning liwat ha, pakigreet sa kay Rodney Faldas Fadiruga, Frugalidad. Birthday niya subong. Salamat gidalin sa kay Ruby Famulag. Happy birthday! Siguro na lang para sa kay Madam Marlene, siguro Madam, mas pinaka the best dira nga pauntaton mo na lang ang bana mo kag mangita na lang siyang trabaho. Kag amo pag itong manami kay sugid mismo sang bana mo kung ano ang natabo. Naging honest si Tisoy. But sing ganon nga mas labaw pang pagpalanggaanay ninyo nga duwa kaysa sa kuan bala Papa J sa mga tentasyon. Mga tentasyon sa palibot. Kag amo na lang na siguro Madam, pantaton mo si Tisoy kag mangita siyang trabaho. Di
ba? Para iwas kuskus balungos pilakadlaw. Sa bagay po, Brad, may punto man po ang pamangkot sa tuan ni Madam Merlin. Ito siyempre, ang ginalantaw niya, Brad, is ang everyday nilang mga panginahanglanon. Imagine mo ng straight in a row. Oo. Puro lang Lugaw. Lugaw? Oo. Lunes, lugaw. Martes, lugaw. Lugaw. Miyerkules, Lugaw. Pagka Webes, mala ang sabaw. oh, di ba? So, amo po nang problema ni Merlin kung paano ma-meet ang ilang mga panginahanglanon everyday. Pero, amo nang ginahambal na to, Brad, kung amo man lang na ang makaguba sa inyong pamilya o sa inyong relasyon, sa imong relasyon, sa imong bana. Amo lang na makatuga sa imo og mga problema, di ka makatulog maya dinig kagabi kay ginahuna-huna nimo kung ipatawag ang imong bana sa imong ninang base kung ano Kulbaan na naman. ka na. Oh, base kung magtsula-tsula na Brad. Wala kay gitawag, Brad, og peace of mind. Peace of mind. Diba? So, siguro, para mauntat na, and then di na mabot sa punto, Brad, nga maglala na. Budlay pa na ba kay ginadatnan pabugi daw to si Ninang? Oo, ginadatnan kagwan. On kag off ang iyang trangkaso. Nagbakal mo ko na itong piti. Oy, piti. Sikintanyo si ninang mo, pero gapiti pa. Budlay na. Masalisihan gang. So, siguro for me, I agree kay Boy Nunoy nga paunta to na lang nimo ang imong bana. Ambalon na lang nimo imong bana. Drive na lang ka sa iban. Drive na lang ka. Driver na mo man pwede manihuan. Pwede Correct. gani siya mag-drive biya og baso. Nag-hire mo gani sila subong. Pwede man siya mag-drive pa sa punerarya. Hiring pwede. sila subong. Damo. Basta kabalo ka lang mangita o paagi. O nga pwede makuhaan og pang adlaw-adlaw nga pang inabuhi Madam Merlin. So amo na lang i-explain na lang nimo sa imong bana and dapat mag pananghid na lang siya tarong dito sa iyang sa inyong ina Maninay muntat na lang kay mas tagaan og importansya ang ilahang relasyon maron or ano bang pwede ninyo mahimong rason para di man maglain si Maninay base kung magligids baras. Ano na lang among malaygay para sa imo, Madam Merlin, and then ipadayon ninyo ang inyong pagpalanggaanay